Sa usa ka cellphone video, makita nga gilaray kining 66 ka mga mufflers kun bora-bora nga tambotso dayon hinay-hinay nga gipaligsan og pison sa mga personahe sa Iligan City Police Traffic Division. Gihimo kini tubangan sa publiko kagahapon sa buntag sa Anahaw Theater sa Iligan City Hall ato sa flag raising ceremony. Gawa sa mufflers, gipang sunog sab kining mga smuggled nga sigarilyo nga nakumpiska sa mga pulis atol sa ilang gilusad nga mga operasyon sa syudad sukad niadtong Setyembre 2022. May saksi si Mayor Frederick Siao sa gihimong pagguba niini. Sumala sa mayor, daghan siya og nadawat nga mga reklamo nga banha kayo ang andar sa motorsiklo tungod niining mga bora-bora nga tambotsyo. Matod ni Police Major Armando Cordova, kinsa nangulo sa Traffic Division nga iligal ang paggamit sa mga bora-bora nga tambotsyo subay sa City Ordinance 02-2456. Gidayig og nagpasalamat ang mayor sa kapulisan sa ilang nahimong kalampusan aron mapakgang ang susamang mga binuhatan ug aron dili makaporma ang mga masinupakon sa ordinansa sa syudad. Naglaom si Mayor Siao nga unta daghan pang masakmit ang kapulisan sa Iligan nga ingon niini sa ilang ilusad pa nga mga police operations aron daghan pa unya sila ug mapresentar sa publiko aron ipakita nga seryoso ang gobyerno sa pagukod sa mga nagagamit og mufflers sa motorsiklo ug sa mga tigpayuhot ug ilegal nga negosyo sama sa smuggled nga sigarilyo ug ipakita sab sa publiko nga hugot nga ginapatuman sa lokal nga gobyerno ang mga balaod sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe